cute sa akong color sa hair. Idol, maganda ako si Mecca. Patong nasa Ayo. Penny ba? Penny. Ayo! Ma'am, pwede mag-ask? As. Si As. Ask ba ka ng lubot? Mutana ba? Ay, sorry ha, kay Bugong Bugong English dun. Asa Lajisa, ma'am. Ay, ako to naman. Oh, ikaw din. Lah, duta rin mo hair, ma'am. Mo kag si Mika ba? Mecca. Mika Gid sa Rabugan. Dilay ka nang, ma'am. Daray mong drone nga order, ma'am. What? Dali ko araw na abot, sir. Oh. Naraman ta silingan raman ta. Salam. Pila kita, sir? So, 100, sir. 100 ah. 100 na Ay, eh. DIY man eh. Oh, ganun na kay. Pantry, gamay. Ha? Na kay gamay. Asa pa din nga na, ma'am. Hindi ikaw na gamay. Oh no! Gango. Tanarong tanim mo diri hatod, ingon tanim mo kay gamay. Ikaw ko rin ay gamay. Di ba, sir? Kulor-kulor si mong buhok na gamay. Na ba kay gamay? Ikaw na gamay. Mo ka. Hinaikan ti kay no, idakdak ko ning drone mo ron. Ayaw sa tanso. Eh, di ba lang, tala lang kung na ba kay gamay? Ikaw no na gamay, wa ko'y gamay, ikay na gamay, nakagisipitan 5, nakagilokdo size. Ka. Ay, Kaya bayad bi kay muli na ko eh. Ano, sir ba? Bayad na lang kay. Taman. Paminaw, sir. Paminaw. Oo. Ang tala kung na ba kay gamay? Kay, Balik-balik ka, nakapila na ka, ma'am. Sige, kuha na lang ni mong drone, ma'am, Paminaw, kay muli na ko paminaw. ang bayad. let me explain. Sinunti ka ha, og nangutan, ano nangutan ko nga naa kay gamay. Ang ako ba, 1 ang kwarta, 10000. Tulo ka 0, 1 nya. Tulo ka 0. Mo to nangutan kung naa ba kay gamay kay isin ba sukli sa kung kuan ba kanang 1000 nya. Ikaw na ako yung pangutan-on, huwag na ba kay gamay, kay 1,000 ka naman kwarta. Gopa lang Ano na yun? meron ako pero napagabubo ko. Eh, babe, kwarta, bi. Dala yung order, drone. Ah, nasa sira ka dito lang na. Oh, lingkod sa sir. Kay, Ano naman? kadita adun sa nako si mama ba? Ha? Kay mangutan sa ko ni mama ug na ba siya gamay. Lingkod. Ano ba sir? May gani Okay, sir. muli na ko dayon. May gani sir kinaabot ka diri sir ba nga nakatungtong ka. Bingan na ba ito? Ayo, ikaw man din sa iyo. Ay. Oh, sa Ay. music katong nanguyab na ko sa una nga. Pagtibati agno itong bigdagboy niya dako kay mata hindi karon gamay. Oh, dili na. Oh, di. Mas pagtikiglip sa ato ba niya. Perti kung batiya sa una, pero karon Naayo na to mga kagit. gawa ng perti, bati na lang. Katong kagit sa imong ulog nga dagang gikog Wala na eh. Mayo na una sa imong gitamba na to. Chinchancho. Lagi. Hindi ko na ka. Ma! Mother! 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 Unsa man? Nakay gamay mother. Sige, ikaw may gamay dyan sa. Tama tagla ako kay gamay. Ako man po ko sigla ako gamay. Parehas ra mo atong kuan mo. Tig-deliver. Kay gamay ba? Ito may gamay, oy. Ay, nakuyang display ng putaan eh. Yabag din ha. Ito may gamay ni mo diha. Gamay ba? 200, kinabot akong kuan. Kanang parcel ako. Ito kung gi-order sa TikTok atong drone ba? Ano ka pagtuon mo na ko dyan sa? Kalibang o kwarta? Ari ka mo na nagtao dito. Ari mo si pagayo na ko kwarta. Unsa mandar kay mandar lang din mo dyan sa. Yung mo maghuna-una. Kamu man nagbaho, wa pa kay maghihatag ako karon, wa na tay konsumo, wa ta tanan karon mga na sa ibayad na lang mga parcel-parcel diha. O dyan na, kamoy ka trabaho. Kamu may nagmuha dito, pero ari mo masigsalig na to. Grabe sa mandar, murag na kwartang gihatag. Grabe sin, si mama. Ito subas. Sus, bilib dyan kayo number 1 dyan yung rapper dyan sa mga ginikanan. Kaya paminaw, ma. Sa Paminaw, ayaw lagi pagsigig pa nga na kwarta dyan sa. Kaya wala ganit ay palit og sudan niyang gabi. Eh, di makakasabot. Ano sa ka man? Asa mo na yung sildo di ay? Paminaw sa ma. Ako sa mga paminaw sa kumami. Mana mag paminaw ni mo. Ako lipod ma. Ako ba, ang kuan, pasabot ako manaba kay 200 gram kay Geng na man tika nga wala na ko 200 gani. Kaya wala kita ka palit og sudan. Di makakasabot. I-cancel na imong order. I-cancel na. Kung wala kay kabayad na, i-cancel na. Ilisa naman tika man. Naman ko yung kwarta ma. Nami kay kwarta. Di bayarin dito. Ganahan kay kwarta. Mao gani. Kanang na kay kwarta niya. Wala may sinsiyo si kuya. Luoy kayo. Alam nga imong pampasupasuhon nga. Uwan, parting uwan na oh. Nasa na imong atik isa. Nakay kwarta eh. Sa mama oy. Mangulam unta kog 200 nimo ba kay na ako'y 1k. Oh.
Oh, 1,000? Kaya plano na ako yung kutagag 200. Imuha na lang ni suklian eh. Wow. Gaya kong 200 eh. Bayad na ko dito sa kung... Ay, wa man sa ka nagtingon nga. Na ako siguro ko Ay, yan lang ay. Ako rin bayad. Ano na kasang rider? O, sakto gini. 200 yun na bilin. Asa mang rider o? Nasa mang rider? Ano lang mo eh. Nasuko naman ka ma. Ano lang mo eh. Wala ko nasuko dyan sa, oy! Ano yung bayad, anak? Bugay ka sa kanin mga tawhana ay kuha na. Usog na. Ay. Ito na. Okay na ma'am. Okay na. Imuha na lang ning kuan eh. Ang suklian eh. Imuha na lang. Kaya wala Wow. may sinsiyo gon niya. Mama doon sa mga tag 200. Nasuko na. Imuha na lang. La, salamat kayo ma'am ha. Grabihag tips. Inaya ma'am kay... Asa ang remote ani? Nara dire ma'am ay kanay. Nas kilid ko halan dana. Uy, Diyos ah! Arin ako mama. Salamat kayo ma'am ha. Uy, dong. Ako rin kuhan. Dahil 200 dong. Ay, lakaw na dito. Imuha ng Additional eh ma'am. Salamat kayo mama. Buta na din niyo. Additional, oy! Mauna bayad sa iyang order. Ang binang 1,000. Ay, lakaw Oy. na dito. Lakaw na dito. Lakaw na dito. Oh, salamat kayo sa tip mama. Ang binang 1,000 dong. Darang 200 dong. Ang binang 1,000. Ay ma'am. Uy, kay ka nang gihatag naman ni ato si ma'am. Ay, dili. Lagi na pwede lagi. Ang binang 1,000. Imuha na ma'am. Dili ako man tips man nako. Dili. 200. Di ba? 200 na to tanan. Oh, nya gihatagan ko nya 100. Sobra ka Dili bata. gani na pwede. Ang bigani ng ang binang 1,000. Dili. Ang 1,000. Kihati ka ma'am ron. Masa man ka manglabot man ka nako nga gihatag man ni. Jisa! Sus, ano Ore na ko ay. Imuha na na sir. Salamat kayo ma'am. Ang tulo ka tao.